everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Barang Jelong, nindot ba sabi nga mong hila kasyo? Kay makaali man kuno na sa imong mga kanang kasubanan. Mao Ha? lagi. Kabantay ka? Mao lagi kabantay mo ka? hilak mga kupits. Kuan, pero para makapahungaw gyud Kana, kas kong hungaw, gibati. hungaw, Hungaw ba? Parehag pangag, hungaw. Hilak-hilak na. Sige na, hilak ko na siya. Kabantay ka, hilak ko na. Tanaw ko. Sige na. Oy, huwag siya ko kitang hilak ka. Oy, nanay mamaayo, nanay maayo. Uy, Kisa ba ron? sila na ron si Lolita Pitch. Hala! Nagta naman hinuunta nila! Tanasiyo! Mga daw na ta! Oh, asa man mo, Tasyo? Wa amon doon si Gregi. Oh, di pa mahimong doaon siya. Kay critical ang iyang kahimtang. Ha? O si critical. Kanang Renato, unsa man gid ang iyang status karon? Kuanlit, delikado siya nga makuma. Unsa? Kanang rin. Di ba pwede bisag matanaw lang ako siya? Dili Tasyo. Ilabi na nga, doon na kaya dakong sa nga nahimo nga to niya. Pero Ayon lang pangandoy nga makaduol pa kaniya. Angin mo siyang likayan, aron dili mo samot ang kahimtang sa kong lolo. O, timani ha? Wa na kaniya ilhang apo, tungod kay kriminal kang dako. Pihas ang Renato gaw eh. Mura man ugway buko nga manginsultog magpakauaw ni Tasyo sa dakang mga tao. Mao lagi? Naglagot bitaw kong naminaw, Glenn. Naluoy na lang yung taong kong Tasyo nga gingon adto niya pagsulti. Wag gyud ko kauyos batasan ni Renato lit. Sa tinuod lang, mahimo ra man unta ba og sultihan niya sa sekreto si Tasyo ba? Dili kay ani gyud sa atong atubangan niya insultohon. Bitaw? Mayo na lang gani kay mapaubsanon ra kaayo si Tasyo. Mao nang di ko ganahan nga makigbanding anak nila gaw. Kaya bugiruan gyud ko slihok og batasan ni Renato. Maog yun. Nagparehas lang sa siyang kauban nga si Jonel. Ulos mga hambugiro. Sa sunod kani, gaw, mang-invite ka na sila nato. Di na kita mukuyog nila ha. Kung mahimo, di na tamutagad nila. Di man sad kaayo na nato sila suod gaw. Masuod pa nako sila si Tasyo o Pipito. Tinuod yun gaw. Mas ganahan ko sa kinaiya nila ni Tasyo o Pipito. Kay mga buutan. Unya, mga hitsuraan sab. Pero sagdi lang gaw. Mutagad lang gid gihapon ta. Pero dili gid ta mo sanong dayon kun ilatang dapiton. Ganahan gani ko nga di sila tagdun. Aw, tagdon lang gihapon nato gaw. Abi pa lang mga garbusa kaayo ta. Basta ako gaw, ambot lang. Kung ganahan pa ba kumutagad anak nila. Na, pasagdi na lang na sila gaw uy. Ang akong gikabalakan karon, ang kahimtang ni Lolo Goryo. Bitaw gaw, naluoy ko kustiguang. Tinuod ka to nga nakoma siya. Di naman kuno siya makasulti gaw. Pero kaw, di pa nagbuka pa man to iyang mga mata? O bitaw gaw. Kanang makumagaw, di ba magpiyong man na pirmi ang mata, anak? Di posible sad og nakuma si Lolo Goryo nga katong gibisita nato siya. Muliyok pa man ang iyang mga kamot. Unya, mura pa man to siya og nagkadungog sa atong giistoryahan. Maayo tag makarecover siya gaw uy. Bitaw, malingaw ba yagi ko ni Lolo Goryo ay? Tinuod gyud na gaw. Mao bitang malipay sad kaayo ko kun musuroy na siya dinhi. Kay di ba gito siya masukugod basta ako lang siya kubidyahan? Naluoy ba ako sa sitwasyon nila ni Tasyo ug ni Lolo Goryo kaw? Kay sa una, nakasaksi ba yagi ako nung sana sila kasuod? Sukad nga dunay nahitabo silang amahan ni Tasyo no. Kalit yun na usab ang tanan. Naguol sa gyud kaayo ko gaw sa nahitabo silang pamilya. Pero lit, Oh, ato-ato lang niya. unsa man na? Opinion lang ni nako. Mahimog, masayop ko ini. Oh, sige na. Diretso ang sulti. Kuan ba? Nagduda ko. Nga mura, doon ay kalabutan si Renato sa kamatayon sa ilang amahan. Unsa? Ngano nakasulti man ka anak gaw? Unsa may imong basihan gaw? Walang.
Duda lang na nako. Di sa tingali gaw, uy. Mabitaw miingon ko nga pwede sab kong masayok. Basta kay duda lang na nako gaw. Pero mao lagi. Unsa may imong basihan sa imong pagduda niya? Sayang body language gaw. Mura magud og lahi siya og linihukan. Pero di ba ako expert gaw ha? Kining ako, pagduda lang gid na. Hinoon. Usahay ang ato bayang pagduda, mahimog sakto. Basta, lahi jud ang akong kutob niya gaw. Aw kun unsa man gani. Ang Ginoo ra gid mo nasayod anang tanan gaw. Na tinuod yun na gaw. Kay kun ato gong basihan ang testimonya ni Tasyo kaniadto og sa mga ebidensya nga nanggawas, inosente man gid siya. Galing lang, dili lang mo dawat sila si Renato nga wa gyud kalabutan si Tasyo. Bitaw gaw. Nakabantay gyud ko ba nga iduot gyud gani ni Renato si Tasyo nga mao gisadaan bisag way basihan? Mao na diha gaw. Kun mo akusa siya ni Tasyo nga way basihan, wa sad ko rin basihan nga ato sab siyang dudahan. Kay kinirabang kusog kaayo mamasangil. Posible mo ay principal author hinuon sa krimen. Aw matod pa nila gaw. Wa man kunoy aso nga makumkum gaw. Og ang gaba ra bagaw, di jud magsaba. Inuktok naman sabi ka diha, ngano ka? Naguna ako, Pits. Gusto kong mabalik sa ospital. Unsa man? Hagdo ni mo, gusto magay si Renato dito. Wa ako'y plano nga manghagad na, Pits. Gusto rin akong istoryahon ang doktor kung unsa gitinud ang sitwasyon ni Lolo Goryo. Nya, kano sa man ta mabalik? Ugma, karon dayon adto ta. Karon dayon, Pits. Nakasabot ka na. Nakasabot Di ka ko na. may mutang nga, di ko masayod sa tinud ang kahimtang ni Lolo. Oh, sige. Mas maisyo. Ato na to karon dayon. Tana, Pits. Oh. Ren, kining unsa na may plano ni mo ron, Ren? Nagpaabot ko sa Dr. Nel. Kay kung makakita daw binta, gusto na ko. Madayon na nato ron. Kinahanglan nga maimpas na ng tiwanga. Beda. Dugay na ko nangandoy nga mahumanan ning atong misyon rin. Sige lang. Nano ko inindot kayong plano, Nel. Unsa naman na? Nano ko napalit ng tambal nga pwede na kong itipon sa yung dextrose. Aron na, di na yun makamata ang tikwang. Wow, very good idea rin. Nangita pa ko og nindot nga binta na dili ta makita sa CCTV. Muna'y atong bantayan ug maayo rin. Kay murag daggan ra kaayong mga CCTVs palibot. Sige lang. Nam ko'y kaila din sa ospital. Ngalabaw sa ilang security din eh. Ako tong sabuton. Aron limpyo nga tong plano. Naragyan mo ang tanang timon rin. Kinahanglang maniguro tang ini, Nil. Lisod kayo. Kung masipyat pa ta. So far, adunay nindot nga response sa iyang lawas karon. O naglaom ta nga makarecover na yun siya. Ay, salamat taon, Dok. Sa ato pa, Dok, wa dahil siya makuma. No. Wa siya makuma. Conscious ra si Sir Goryo. O wa mo yung kabalakan. Kaya daghan ako og mga pasyente nga ingon ini. O normal na kayo tanan. Ay, salamat taon kaayo, Dok. Sige sila. Bitaw. Di na ko magdugay kay napo ko'y daghang pasyente nga. Di ba nun? Sige, Dok. Huwag salamat yung kayo. Okay. Salamat, Dr. Baring. Baring. Para magdagkonsolasyon baring. Ay. Pastilansyo. Murag kita ra gyud gibnuangan ni Renato. Ay. Di ay tinuod nga nakuma si lolo nimo. Mao lagi. Mayo nga, ato na to siya siyang kwarto, Pits. Ha? Ay no. Sino? Unya. Nara ba si Renato dito? Ug katong iyang batos nga siyang sigahon og mata. Bala na. Doon ako'y katungod nga makonsultas kong apuhan. Wala na. Basin og mag-awan na sa bunya mo siya ha. Wa ko madlok. Tana, Pits. Ato na to siyang kwarto. Murag lisod ta din hininda kay naidagang kamera nga naka-install. Nasa pultahan ug sa sud kwarto. Oo, bitaw. Pero, wani kaso. Sa ako naging mo, ako niyang istorya ng akong amigo nga head sa security din eh. Uy,
Bilihok mas lolo ni mo rin. Rin, gitawag ka niya rin. Lo. Diara ko, lo. Ipakuha ko nun niyang oxygen rin. Ayaw, lo. Dili na mahimong kuhaon. Tawagan, doktor. Tawag pa niyang doktor. Kalma lang, lo. Ayaw paglihok. Dili mahimo nga mangusog ka kay basin o mangunsa ka. Ren, murang manog na ulian as lolo ni mo. Ako na, pre. Oh. Tasyo? Kumusta is lolo? Kapila na pati kaing na. Nga dili ka pwedeng musod din eh. Kinahanglan nga akong makita is lolo. Ayaw ko kagita, Tasyo. Kung di ka gusto gubot. Bawa na yun din eh. So ako nang gikaingon mo. Wa kay katungod nga buduaw ni Lolo Goryo. Nakasabot ka? Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.